look out for yourselves. Don't allow your hearts to be drowsy, to be tired. Nagsugot na diay ang panahon sa Kwaresma na po, di ba? Kwaresma? Advento o Kwaresma? Advento. Ngano? Advent, Christmas, ano? Pero tanawa ang akong sulog, Violet. Pariha sa panahon sa Kwaresma, di ba? Wala himaya sa Diyos, pariha sa Kwaresma. Di ba? So, nga naman, kung sa ilahi, kung sa man ang atong sa ulog karon. O, laing pangutan na, kung sa itong hulaton. What do you wait for? Christmas? Asa? Coming of Christ, coming of Christmas. Kung sa inyong tubag? The birth of Jesus. Pero nakita mo na kini. So, kung sa itong pulatong youth. It already happened. 2,000 years ago, kapin. So, kung sa itong pulatong karon. O sa atong hulaton sa panahon sa Kwaresma. Pagkabanhaw ni Jesus, atong sa ulog, usap. Kung sa itong mga pagbuhat sa panahon sa Kwaresma, kung sa ikining tulong. Pagampo, pagpuasa, o mga mayang buhat para sa almsgiving. So sa itong buhatan karon sa panahon sa Advento, may usap kining mga instructions o wala? May usap kung sa iging ni Jesus karon. Pagbantay ka mo o pagampo. Pero syempre makalisod kita sa basin sa pagkulat o sunog nga paggampi ni Jesus. Kaya nga no, ano mang makalisod kita sa pagkulat sa iyang sunod nga paggampi. Kaya kini mao ang Advento, kini nga first part sa Advent, mga itong pagkulat alang sa iyang sunod nga paggampi. Mao kini mga basa. Pero nga walay sa mga basahon, sa liturgia sa pulong, walay mahitungod sa Christmas, walay mahitungod ni Maria. Wala, no? So ang tinuod nga first part sa Advento, mahitungod sa sunod nga paggampi ni Jesus. So, sa itong youth, nga naman makalisod kita sa pagkulat sa iyang sunod nga paggampi. Because it's easier to wait for Christmas. Kaya nga no, because we already have so many Christmas in our lives. 20 Christmases, 15, 60, Ruban. It's easier to know because we know that it will come, the second Christmas, it will come. It will come so many times. Pero ang sunod nga pagganti mas lisod sa pagkulat, sa pag-expect, wala kini pa mahitabo. But do we want this to happen? Do you want Jesus to come? Or we prefer to have another Christmas? Or we prefer to have more Christmases, maybe 20 more. Wait, Lord, don't come yet. 20 more Christmases, just this. Or maybe 40 more Christmases. Ayaw pa paglampi. So, sa igyo lang akong saulog sa panahon sa Advento. Sa ni Propeta Jeremiah, o mga katawhan sa Israel, sa una usap, nagahulat alang sa pagampi sa Mesayas. O kita mismo karon, pariha kanila, makulat alang sa sunod nga pagampi ni Jesus. Sila usap, wala na kitabo kanusa kini mahitabo. Pero nakulat yapon. Hangtut ito sa isa ka lungsod sa Nazareth, ang isa ka anghel nagpahibalo ni Maria nga she will be the mother of God. But until then, we're just waiting. So, tungod kay makalisod kita gihapon sa pagkulat
sa sunod nga pag-anghi o mas sayong. It's easier to prepare for Christmas sukat this December started. I know there is a Pilipinas September already, so it's preparation for Christmas. Pero sukat na the December started. Let us all now prepare for Christmas only. Mga Christmas parties, gifts, uban pa. Let's just focus on Christmas. Kaya mao ang panahon sa Advento para kanato basing. So, kung gusto kita pagkulat alang sa sunod sa pag-anghi, sa buhaton, tanawa sa itong Evangelyo sa giingon ni Jesus, kung sa mahitabo, sun and moon shaken, the powers of the world, seas going out from, dili kita gusto nga mahitabo, kini, or we either choose whether we want to prepare for Christmas, mais kaayo nini, or we will be stressing ourselves about the second coming of Christ with those signs. Basing kining this war in Palestine, maybe this is the end of the world now. Mga typhoons, uguban pa, maybe this is the end of the world. We'll be worrying. Or we will be choosing to have fun and think that ang pag-anghi, sunod nga pag-anghi will not happen in my lifetime. So padayan ko sa pag-inom, pagkaon. Mga kini ang giingon ni Jesus karang alawa. Don't allow your hearts to be focused either on drinking and eating or on being anxious about daily events. Unsay ang iyang instruction alang kanato? Pagbantay, pagampo. Ang tinuod nga practice sa Advent is truly to pray. Because it is difficult to wait for second coming. It's easier to wait for first coming, for celebration of Christmas. So we need to find a golden way, golden measure. We should be always mindful ng pagpantay kamo na ang pag-anghi ni Jesus kada adlaw. Kada adlaw diha sa iyang pulong, kada adlaw diha sa liturgia, kada adlaw asa sa atong kasing-kasing. Ang focus sa Evangelyo karong adlaw, ang focus sa tibuok nga liturgia sa pulong nga ang atong pagsuga sa Ginoo diha sa kasing-kasing. Kung ang pag-ampo mao ang atong paagi sa to make it happen, to allow Jesus birth to come to our hearts. St. Paul says diha sa iyang sulat ngadto sa taga Thessalonica, ning pagiha ligonon niya ang inyong kasing-kasing ug mahimpit kamo ug mabalaan at ubangan sa atong Dios ug Amahan. Kining anghi sa atong Ginoong Jesus kinuyugan sa kanang pinili niya. Mag-andam sa inyong mga kasing-kasing. Diha sa sulod sa inyong kasing-kasing magkasugat ka Jesus. Ug usab si Jesus diha sa basin sa Bisaya line ang translation sa English. Be mindful, look out for yourselves. Don't allow your hearts to be drowsy, to be tired. So wala kitay mga pagpuasa, mga pagampo, gumang pa pariha sa Kwaresma, ay isara ang instruction, pagampo. But we need to be smart about praying. We are not given instructions that we should fast and that's how we will be able to pray. No, ang first nga mula sugo ni Jesus kanato is pray. And we need to be smart about praying. So kung gusto ka pagampo, you need to control yourself. No one will control you about this. No one will ask you to. It's out of from your own doing, from your own will. So kung gusto ka idugang diya sa panahon sa Advento ay mong pagampo, sa imong buhaton, parangitan. Kung gusto ka magampo, kinahanglan nga sa una mangita ka o asa ka magampo. Let's say, gusto ko magampo sa simbahan, basing magsimba ko gawas sa Domingo, isa ka adlaw sa sulod sa semana. Pero kung gusto akong buhaton nini, kinahanglan ko basing organize my time differently. Maybe go sleep earlier, no? Kung
gusto ka attend sa misa sa buntag, kailangan ko tulog sa'yo. Kano sa ko mag-ampo, no? Sa buntag o sa gabi, panangitan. Kung gusto ko mag-ampo sa gabi, kailangan magpagdalo ko sa akong mga kauban sa pamilya na ayaw pag-disturbo ka na ako karon kay nag-ampo ko. O basin, kung gusto ako mag-ampo, kahibalo ko nga na ako'y problema o ba sa akong cellphone, nagkasagaran ko mag-Facebook o mag-TikTok, kailangan ko usap, mag-limit sa akong time sa iyang parang magkaplag ko sa panahon sa time for prayer. Kung ang pag-ampo, di lamang logical na magdabo, kundi diha gikan sa kasing-kasing. It is from the heart, it is in the heart. That's why in the time of Advent, there's a lot of possibilities, no? May mga retreat, basin mangita ko, asa na retreat, parang I prepare my heart, or mga sa liturgia sa pulong, mga pagbasa, basin ako, gawas sa misa, upatayan ko sa pagbasa sa akong kaugalingon, no? Sa Biblia. May mga kanta, basin mo kanta ko, parang nakahinumdum ko, unsay yun nining panahon sa Advento. May mga Gregorian chants, kining mga chants that allow me to enter a prayerful mood, to raise my heart to something greater. No, not to kanimo, mauusap atong salmo, not to kanimo, Ginoo, akong gibayaw ang akong kala, ikan sa akong kasing-kasing, kinasing-kasing nga pagampo. Prayer is not about reason, but it needs to be reasonable, no? Logical. Kung gusto ka mag-ampo, you need to find time, you need to limit yourself, you need to pagbantay sa imong kaugalingon. But it's also illogical. In a sense also that kanawa ang gingon ni Jesus karang nablawa. Ang mahitabo sa katapusan nga adlaw, unsay mahitabo, no? The sun and the moon, all those signs in heaven will be shaken, powers of heaven. The people will be dying on the streets. And unsay ang gingon? Pagka mo, tindog, and raise your heads. Imagine, sun, almost million times bigger than you, trillion times heavier than you, will be shaking, and you will be standing as if nothing moves you. With risen head, awaiting the coming of salvation. Nga naman, kini is possible. Tungod kay nakasugat na ka sa Ginoo sa imong kasing-kasing, nakaila ka kaniya, dili ka mahadlok. So kini nga ang tinuod nga panahon sa Advento. Either you wait for Christmas, either you wait for second coming, you are already prepared because you care for Him every day. You look for Him in your heart. You meet Him in your heart. Kung maabot ang panahon sa Christmas, ang adlaw nga natawhan, you already met Him. You already can celebrate this joyfully. Kung if something happens, and truly, this will be the last Advent of the whole universe, and Jesus will come at the end, you're already aware, you're already prepared because you cared for Him in your heart. So, kini ang tinuod nga pag-anda. So, ang atong mga candles that accompany us through this time of Advent, each has a different topic, no? First, hope, then peace, then joy, then love. Each of this light can enlighten also our daily life or daily prayer. We can focus on different things. No? Sa una murag, when we hear about the promises of God, how promise of God to send Messiah was fulfilled because Jesus came. Ang mga Jeremiah o ubang mga Isaiah, mga propeta nagkulat para niya na o kining nga saat it got fulfilled. So it helps you also to look for hope in your daily life. That God is the one who makes promises fulfilled.
Dayon, well, the more you pray, the more you will realize na kulang ang imong nakita kang mga tintal, may mga sala. Gusto ka basin makadul ka sa Ginoo, so you need maybe confession, maybe to leave those sins with Him. So this is also the meaning of the penitential time of Advent. Murag isa ka Quaresma, dugay nga panahon, pero ang Advento mas gamay, mas mubo, but it's mini Lent, mini Quaresma. To also be aware, it's even more difficult. Kaya na mga Christmas parties, mga preparations. How do we make our prayer possible? It depends on us. Depends on each of us. No one will make us do it. Pero the promise and what Jesus says that we will be able to look and stand erect and raise our heads, and all those things will be happening. Is the promise that we want to claim. So as we'll bless this Advent wreath and other wreaths, with each of the lights that will be bright, we hope that the prayer in our daily life will enlighten our hearts with God's presence.